Apan ang tao gayud gisulti ni Ginoong Hesus, basta nadugto ngadto kaniya, dili gyud na siya mapukan igsoon. Amahan nga lingit nun, among gikalipay ang pagsimba kanimo nining adlaw. Ug samtang amo kang simbahon sa espiritu sa kamatuoran, lamdagi kami sa pagsabot sa imuhang pulong. Giyahi ang imong alagad kay walay kaalam ug kahibalo nga ako nga naangkon gawas sa imuhang grasya nga gihatag ngani kanako aron ako magamit nimo. Salamat nga ikaw magadungog sa pagampo ug sa paggiya sa ngalan Jesus. Amen. Life's greatest commitment. Kini siya ang tingali doon na kay commitment sa imong kinabuhi nga gusto kang makahuman og eskwela. Doon na kay commitment bisan sa imuhang kakabus, gusto kang mingon nga aangat tayo. So, na kay commitment nga himuon nimo ang tanan. Na kay commitment nga imuha gayong maminyuan ang usa ka kanang lalaki ba o usa ka babay nga kana siyang matinud-anon kayo sa pagtuo. Na kay commitment sa imong kinabuhi nga ikaw makaangkon labaw sa tanan ug kalipay. Mayong panglawas, taas nga kinabuhi, bahalag mubo og lawas. Diba mga kaigsunan no? Bahalag gamay. Small, gitawag batteryable, pero og small niya, dili pa yun batteryable, mao nay problema. So, ato ang nga, doon na tayo commitment. Nung saon na to, exercise, para sama ni Pastor Baang, committed kay na siya sa exercise. Apan, ang ato nga commitment karon life's greatest commitment, mao ang commitment nga kita makaangkon gayud sa kinabuhing dayon. Unsa ka na siya nga angayan nato nga himuon nga unsaon nato na siya nga maangkon na. Sa panahon nga dinhi si Ginoong Hesus, nagawali si Ginoong Hesus mga kaigsuonan dinhi sa kalibutan. Dito sa bukid, gitawag nga Sermon on the Mount, kanunay ginako ning ginabalik-balik kay ganahan gyud ko ana nga wali or teachings of Jesus. Mao na siya gitawag the inauguration of the Christian Church. Mao na siyang gitawag sa mga scholars nga the revelation of God's will or ginitawag nga the new gitawag nga ang bang mga scholars nagsultian na makaigsuonan nga mauna siya ang Mount Sinai in the New Testament. Nga gipadayag diha ang kabubuton sa Ginoo. Sa tuas na Mount Sinai kaniadto sa Old Testament ang napulo ka sugo, but in the New Testament mauna siyang the Sermon on the Mount. Now karon sa panapos gyud ni Jesus, because this dili na ko misgutan kay duna ko'y series kaniadto nga walking with Jesus, mao na gihisgutan ako. Pero ako gyapon ning tan-aw nga hinungdanon kaayo nga mga pulong nga atong tagaag pagtagad. Kini bitong katapusan kay kining teaching of Jesus, Sermon on the Mount, tulo man na kapitulo sa Mateo, 5, 6 ug 7. Ug ang panapos na dunay say 7 ka mga tema. Ug kanang 7 ka mga tema nagisgot na sa Kristohanon nga mga pagtulon-an ni Jesus. Aron unsa gid ang pagka-Kristohanon, unsang kinabuhi sa mga Kristohanon. Unya unsa ang kining katapusan makaigsunan mo ni siya commitment. Kay mao ni siya ang importante nga atong tagaag pagtagad. Now si Jesus Christ kanang word nga therefore, nagaisgot ka na siya nga iyahan ang pagkatapuson ang iyang wali, ang iyang sermon. Nagamit siya sa therefore sa pag-apilar, pagkuhag desisyon. Mo na ang therefore, ginagamit gyapon na nato karon ang word nga busa sa panapos, pagsumada. O kini sa iyang pagpagtulon-an ni Ginoong Jesucristo, iyan ang gigamit. Nga busa, therefore. Ingon tayon siya nga, whosoever. Kanang whosoever. Kana siya, alang sa tanan. Muna John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever. Inclusive, dili exclusive. Ikaw, ako, kitang tanan.
Whosoever, lingon ka nang impo niya, therefore, busa, bisan kinsa nga nagapaminaw sa akong mga pulong or pagtulunan, og nagabuhat ni ini, and do with them, I will liken him unto a wise man. A wise man. Na mga tanak ko ninyo, ang maalam nga tao, mauni ay duha maguni ka magtutukod ang gisgutan ni Jesus Christ. Duha ka klaseng hutong sa mga tao o nagapaminaw pod, nagafollow nato karon, doon na po'y duha ka klase. Og mohaom gyapon ni ini nga gisulti ni Ginoong Hesus. Ingon niya, busa bisan kinsa nga mati og nagbuhat. Ako siyang ipanag-ing sa usa ka tawong maalam. Kinsa gani ang maalam? Igsoon kung maong teksto nagsulti nga ang namati og nagtuman. So kinsa ang maalam? Ang namati og nagtuman. Nganong maalam man siya? Kini gisulti makaigsuonan ni Ginoong Hesus kay siya sama sa usa ka tawo nga nagtukod og iyang balay. Balay, iyang balay. Gitukod niya ibabaw sa bato. Mao na nga nganong maalam siya igsoon kay sama man sa tao nga nagtukod og balay ibabaw sa bato. Kay makaigsunan, kung mao ni ang balay gitukod na sa usa ka tawo, unya ang ilalom ana mao ang gitawag nga bato. Nganong maalam man siya kung ang iyang balay na ay ibabaw sa bato? Kay kanang bato nadugtong ang iyang balay. O kana kung ang imong balay bato, of course, balay nimo nadugtong sa bato, ang imong balay strong ang iyang foundation. Ang pangutana igsoon, nagtukod ba kag balay? Kitang tanan nagtukod tag balay. Ang matag usan nato, walay usa ka tawo nga walay balay. Kung atuan ni siya nga isgutan, mga kaigsuunan nga sumbingay ni Ginoong Hesus, matag usan nato, naminaw lang ka diha ron pero tukuro nimo imong balay. Pero unsa nang balaya asa na natukod nimo? Kung ikaw nagtukod ni anang balay nga ikaw naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagtuman sa iya kang imong gipaminawan, maunang balaya nga nadugto ngadto sa bato ug kana siya nga bato lig-on kayo kanang balaya. Mo nang gitawag nga wise ang nagtukod niya na wise man, wise person nganuman dugtong man ngadto sa bato ug kana siyang bato nga gisgutan sa Biblia mao kana si Kristo. Now, and did all drink according to Paul the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Ang bato di ay nga gisgutan dini igsuon mao si Kristo. So kung naminaw ka ug nagtuman, nadugtong ka kang Kristo. Pero mga kaigsuonan, mao na nga strong kayo ang imong foundation. Kay ngano man si Kristo man ang imuhang patukuranan. So mao na nga gitawag nga wise man that build his house, mga kaigsuon, upon the rock. Kumusta man mga kaigsuonan? Ikaw ba nagamatinumanon? Mao na. Kung ikaw nagatuman mga kaigsuonan, nadugtong ka kang Ginoong Hesus. Nya naminaw lang ka, nya wa ka nagtuman, aw ato nang isgutan unya. Mao na siya mga kaigsuonan, nga ato agayong hinumduman, nga kung ikaw nadugtong ngadto sa bato nga patukuranan, ikaw igsuon dili mapukan. Mao nagiingnan niya si Pedro, I say, and I say also unto thee, kinsa isultian si Peter, that thou art Peter, sa Griego Petrus, and upon this rock nag-focus si Jesus Christ sa iyang kaugalingon, Petra, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ikson, bisan pa ang ganghaan sa unsa gani sa hell
shall not prevail against it. Kung natukod ka, ibabaw kang Kristo, di iyo ka mapukan. Ang bato, igsoon, nga mao si Kristo, mao ang pinakalig-on nga muna rock of ages, cliff for me, hiding in thee. That's why those people who are built upon Christ will not be igsoon, dili mapukan. Ingon pa siya nga, the gates of hell, bisan pag ang ganghaan sa impierno o kamatayon, di mupukan. Muna makaigsunan nga, why mapukan nga mga Kristohanon kung nadugtong sila kang Kristo? Kay si Kristo, mao ang maghatag gayud og kadaugan. Ang iyang kamatayon naghatag kadaugan, ikaw nga madugtungan to kang Kristo, mao na si Pablo nga, but thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Those who are in Christ are the victorious people. Mao na, nganong importante nga madugtong ta kang Kristo nga mao ang bato? Kay mo niingon diri si Ginoong Hesus, ingon pa niya makaigsunan. Mao ni siya ingon siya, why we need a strong Christian foundation? Kay gisulti niya, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Nganong nagkinahanglan tag strong foundation? Kay moabot yun ning pagsulay. Ang mga katawan sa Ginoo ginasulay. Bisan pa si Ginoong Hesus. Og mao nang giingon diha, rain, floods, winds, blew, beat upon that house. Kinsa nga house? Imong house. O kung ikaw natukod ibabaw sa bato, mao ka nang giingon diha makaigsuonan nga kini, and it fell not, for it was founded upon a rock. Nganong di man mapukan? Kalig-on anang bato? Pero kanang bato ba? Sa Palestina, mukot-kot sa og pinakalawom o sa maabot ang bato. Unya dito dayon nimo itukod ang imuhang kabilya. Buhusan nimo, dugtong ka dito, pero doon ay mga uban nga mga tao nga dili na mo kutkot. Pasayon na lamang pagtukod og balay aron dali. Nagpadali-dali lang ba? Ang atong kadugtungan nga na sa Ginoo igsuon, kinahanglan pud ta nga kabubuton sa Ginoo atong tun-an, atong sundon aron kita madugtong ato kang Kristo. Kinsa lamang nadugtongan og kang Kristo? Kadtong nagatuon sa iyang pulong og nagatuman. Sumuna ka na makaisunan. Unya, dili bisan pa muabot ang pagsulay. Ang yawa, ang Ginoong Hesus gihanay niya diri. Ulan. Pagkusog sa ulan, unya, abot ang baha. O niabot ang baha, ang laing hubad ana, abot ang unos, bagyo. Winds ang gisgutan. Pero kung imong tan-awon, murag, nagpakahinay, nagsaka-saka sa pagpakusog. Ug mao na ang paagi sa yawa makaisunan. Pukanon jud ka gusto sa yawa. Aron ikaw mahimo nga malaglag. Aron ikaw mahimo nga dili makasinati sa pagsunod sa Ginoo. Muna nga ang yawa iyahang gikan sa hinay hangtod pagkusog. Pero dunay mga tao nga usahay dili katong sugilanon kaniadto nga wala napukan sa bagyo apan sa huyuhoy. Napukan. Sayon pagani kayo, samot na sa dagko nga mga bagyo. Ang mga kaigsuunan, ingon niya na, apan ang tao gayud, gisulti ni Ginoong Hesus, basta nadugto ngadto kaniya, dili gyud na siya mapukan, igsoon. Nga naman, because we are connected to Jesus Christ. I can do all things, ingon ni Pablo. I can do all things through Christ. O si Ginoong Hesukristo nagsulti, without me, you can do nothing. Wa tay mahimo. Ang yawa, makaigsunan, mulampos gina sa iyang tuyo, labi na kung wala kay taming. Wala kay panalipod. O dili si Ginoong Hesus, kay si Ginoong Hesus nakadaog. O siya maghatag nimog kadaugan. So ang nadugtong laman kang Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong o pagtuman.
So hinumduman ang issue igsuon underlies sa usa ka punto nga gini gitawag nga imong pagkamatinumanon. Now, ato ang padayonon makisuan. Apan gingon diri ni Jesus Christ, bisan kinsa nga naminaw sa akong pulong ug wa nagatuman niini, akong ipanag-ing siya sa usa ka taong buang-buang. Pareha ra gyud naminaw ang maalam, ang buang-buang naminaw puno. Pero unsay nakalain? Kanang dili mutuman. Kanang tao nga dili mutuman sa agipa sa pulong o pagtulun-an ni Dios, the teachings of Jesus, the sermon of Jesus, bisan pa sa mga sermon karon, bisan pa sa mga pagtuon karon, bisan pa ang pulong sa balang kasulatan, ginasupak, dili ka mo inom, maghubog, hubog-hubog, tagbuan na katumiaging adlaw sa ka amigo nako. Uy, na-paralyze na siya. Pag-paralyze na niyan, unya, doon na siya kauban po. Uy, mga Adventista man ni kaniadto. Pagkatagbo nako niya, inako brad. Nangayo man siya kwarta kay abi nako og usan na siya kapulubi. Uy, ato man ni igsuon, kamaayo anig panglawas sa una. Pero nagikuan na siya, linawang na apan kini siya nagapangayo kwarta. Pagpangayo og niya kwarta gihunungan nako man kay igsuonan. Paghunong nako, kuot ko sa akong kwarta, paghatag nako, pagduol niya. Baho man kaing bino. Perting baho ag yun sa bino. Unya, iyon ako, brad. Di ba Adventista man ka, brad? Nganong ka, ubog-hubog man ka? Ingon pa niya, pastor, wa man ka mali. Murag nalimot man ka, pastor. Si Noe, o sino tabo ni Noe? O sino tabo ni Noe? Di ba nahubog si Noe? Ay na, pastor. Naku, grabe yung katarungan. Naku, batay. Apan siya magkaigsunan, nahimong makaluluoy. Nga naman, nakahibalo siya sa kamatuoran, apan wa niya sunda. Ang gingon ni Ginoong Hesus, you shall know the truth and the truth will set you free if you hear and obey. Pero kining wala naga-obey, buang-buang. Buang-buang yung pa ni Ginoong Hesus. Nga naman, kay kini siyang tawhana, nga nung gingon niya buang-buang, kay nagtukod siya sa iyang balay, ibabaw sa balas. Nga naman, nga dili, ngayon mo siyang buang-buang, kay naminaw ug wa magtuman, sama siya sa nagtukod og balay, kung ibabaw sa balas ang imong balay. Unsa may mahitabuan na? Kung ang bato na imong maalam kay naa sa ibabaw sa bato, ang ibabaw sa balas na imong strong, kinik no strong foundation o walay foundation. Mao na nga buang-buang. Nga naman, imuha ra magud ng puy-an. Imuha ng balay. Ikaw mo puyo. Ikaw ana ang tag-iya. Imuha na apan igsuon. Mahimo nga makaluluoy igsuon ang tao nga wa nagtukod sa iyahang balay diha ibabaw sa bato. Busa makaigsunan nganuman nga buang-buang kay ingon diri sa balaang kasulatan, for not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Naminaw kag kasuguan, nahibalo ka sa kamatuoran, apan wa nimo tumana, buang-buang ka. Kay nganuman, dili man di ay pagamatarungon ng maminaw lang, kundili nang nagtuman. Amen, mga kaigsunan? Happy Sabbath ay inyong tanan diha. Balik ison. Nya, magduwa-duwa ka panahon sa igpapahulay na ibatanon nga akong gibadlong na ko, Sabado man ron, brad. Nagduwa man kasulod pag yun sa simbahan. Balaan na ang anong ipapahulay niya. Wa mo balaan. Igsoon, ato ay binagitunan sa miaging gabi Perting buang nga. Naibalo ba mo unsay ilhanan nga ang tao nahimong buang? Oh. Pero kana ra bang mga buang makison, nahibalo na sila nga nabuang sila. Kaya diha ko sa Carmen sa una, nayo sa katbay diha nga pertinan niya ka buang. Nyawa na gud siya insaktong way ligo, mura kinibitaw iya habitong kining iyang buhok, mura na siya og kining pilipit pa kung sa mua kay kanang lubid bitaw nga pertina yung gahia.
Usa gid nang sa siyakoy ba ng uban nga pagtawag ana? Unya makaigsuunan luoy kayo, perting bulingitan. Lawas pa imuha, pero dako magyapog lawas. Why sinilas? Ang tiil lagi murag luya, nagbaklay, nga nagsaling ay pagyug kahoy. Unya anong dalang pagkangoy diya sa syudad? Unya nay bugkos diri nga dako kayo, napay sako. Unya nagbaklay-baklay, yung samtang nagbaklay-baklay siya makaigsuunan, niagi pagyud sa akong kilid. Hilom pirmiro, pag abot dito, blingi sa kuwab, paglingi sa kuwab. Tanaw siya. Pagtanaw niya siya nga, pagkapait, nining buang ta. Ay, so na, abidin niyo. Kana daing buang, hibalo na sila nga sila buang. Ang pangutanan, hibalo na ba kapod? Hibalo na po kanimo. Misi kag paminaw niya, simba niya, waka nagtuman, maora nga kategori. Maora nga kategori, iksoon. Perting gupuhag sinina, apan perting daghanag bisyo. Maora nga kategori. Nya ikaw panalitan. Simba ka nya tulo ka buk imong uyab. Maora gyapon na. Palahubog gyapon, hinigarilyo gyapon, nangabit gyapon, perting buanga. Ngano man? Ingon pa ni Pablo, may patong wa makaibalos ka matuoran nga magtuman. Kontra nang nibalos ka matuoran nga magtuman, perti nang buanga. Naibalo ba mo unsa nang nabuang sa sugal nga sabong? Pangutanan ako ninyo, naibalo mo unsay ilhanan sa tawag yun nga nabuang sabong? Ingon pa niya nga, oh, kana kunong munaog, o niya, di na kuno mo unahon gina siya ang manok. Hapuhap. Kanang manok, sige, unsa na, siyapol. O niya, exercise sa manok. Ang asawa, dili na mahikap gani ang asawa. O, wanay panahon. Mo na kuno nabuang nako dili. Kana bitawng klaro gyud nga nabuang sa sabong. Kanang muadto na siya sabungan nga magdala na siya pato. Kanang mo ginay klaro kayo nga nabuang na sa sabong. Kay pato naman iyang dadon. Dili na manok. Buti pasabot. Wa ko nagpakatawa ninyo. Apan akong ipasantop lang. Kung nag-claim ka nga Christian, apan ikaw wa nagtuman, mura ra gyapon kag buang nga diin mo adto kag sabungan sama ana nga nagdala kag pato nga dili siya mahimong malargahan. Kay ang Kristyanismo mao ang pagtuman sa kabubuton sa atong langit nun nga amahan. Amen makisunan. Praise God. Hallelujah. Unya, ugwa ka nagtuman perting buanga. Ngano man dili man ang pagamatarungon nga paminaw lang, sige gwalig kasuguan, pero wa mo tuman. Unya paingon pa niya diya, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father, which is in heaven. Kadto ra gyud nagtuman. Iksoon, sabi tayo inyohang nadunggan, bisag unsa, basta tumanon, maghimo iksoon, nga makapuyo ta sa gingharian sa langit. Na mga Hudiyo, kasuguan lang tanan, pero dili man hingpit nga pagkamatinumanon sila. Mao na may kaigsuunan nga bisan pag kita nagaingon nga tumag na pulo ka sugo apan di ay igsuon dili hingpit nga pagkamatinumanon. Ang gikinahanglan sa Ginoo diri, will of my Father. Will of my Father which is in heaven. We can enter. Pero ang gingon din, not everyone. Ha? Bisan pag magkuhan na, pero naapod. Kadtong nagmatinumanon sa kabubuton samahan. Unsa man ang yung pag-ingon makisunan, well, but wilt thou. Yung pa niya, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead. Sayod ba ta makaisunan? Nga patay ang pagtuo nga way buhat. So karon makaisunan atong hinumduman gyud nga diin perting pataya basta di ka mabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagpanayon sa ato katapusan magyud karon nga tema kaisunan, whosoever believes bisan kinsa nga nagatuo and is baptized will be saved.
nagatuo o nagpabautismo, maluwas. Apan ang dili mutuo pagahok magsilot. Mao na makaigsunan. Usa sa ato ang isingit karon sa ato ang kini siyang finding my true north. Sa ato ang yung gusto nga kita makaangkon og kalipay og kinabuhing dayon. Kauban sa atong Ginoo, inigbalik niya sa ato nang natun-an. Kini siya mao ang desisyon nga kita usab alagad nga matinud-anon, pagtuo sa kabuton sa Ginoo og magpabautismo. Apan ang pangutana, unsa maning bautismo sumala sa Biblia? Ang bautismo mao kini ang giingon nga ni Pablo nga, know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into His death? Wa ba ta masayod ana? Nga kadto lamang iyong pa niya nga nabautismuhan, diha kang Kristo. Diha kang Kristo, nabautismuhan dito siyang kamatayon. Og maingon nga, therefore we are buried. Kita gilubong uban kaniya, pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Mauna nga ang tanan, simbolo raman kini siya igsuon sa pagsunod nga matinumanon nga kang Kristo. Ang tanan nga nabautismuhan patay na kaniadto. Sa daan kan kinabuhi o karon nagpuyo na kauban ni Kristo. Apan kinsa man ang qualified nga mahimong pagabautismuhan? Ang giingon niya diri igsoon, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things. Kinsa ang angay bautismuhan? Katong natudluan na ug mao na ang atong ginatudlo nga angay tumanon. And whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Ang sugo, lakaw og tudloi mo ang tinun-an nga magatudlo sa pagtuman. Ay hinuon makaigsunan, that's the greatest commitment nga experience sa kinabuhi in finding your true north, kinabuhi nining kalibutana sa purpose o katuyuan sa Ginoo, sa goal sa kinabuhi. Igsoon mauna nga kinahanglan kita magtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Mao na makaigsunan na teaching them to observe. Dili pa bautismuhan ang tao kung dili mo natudluan. Og kini siya kinahanglan magatuman. Sa ikaduha igsoon, giingon ni Peter, then Peter said unto them, repent and be baptized. Kinahanglan ka magpa-hinulsol og magpabautismo sa ngalan ni Kristo for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Repent. Kung sa ganang repentance, ato nang gitunan, the change of mind, change of heart, change of character, turning away from sin to holiness. Biyaan na ang tanan. Muna nga ang tao, mukumit na ngadto sa Ginoo, sa pagsunod kaniya, sa pagtuog, pabautismo, kana nagadugtong mo na yung Jesus Christ nga, walay usang gusto ka gingharian, except a man be born again. Shall it not enter into the kingdom of heaven. Muna, o giingon ni Jesus Christ, whosoever believes, natudluan, naghinulsol, o nagatuo, and is baptized will be saved, maluwas. Whoever does not believe will be condemned. May kaigsunan, dunay tulo. Kamanga kuan na gyud nga, angayan na ka nga musunod, magapabautismo. Kung ikaw nagatuo, ikaw nagahinulsol, o ikaw sa mga pagtulon ang nagatuman. Muna nga ikaw sa bumala sa bautismo, simbolo lamang ka na, nga patay na kaniadto, nya gilubong na ang imong sala, patay na sa kadaan nga pagkatao, o ikaw nahimo ng bag-o samtang magalakaw, busa ang tao. Giingon diri, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Igsoon, Jesus was baptized to set you an example sa iyang pagsunod sa sugo sa amahan. And it is wise to follow Jesus. When you follow Jesus in baptism, you are making a right decision and a right commitment in your life.
Busa may kaigsunan, ang kanisya nga suhito, usa ka suhito nga life's greatest commitment. Mga kaigsunan, sama sa akong commitment, palayas ko, apan ni bautismo ko og nisunod sa Ginoo, and I'm happy nga din ang Ginoo nakig-uban kanako o bisan pa sa akong panimalay. Kung ikaw may desisyon igsoon nga magasunod sa Ginoo, nga mahimong wise, nga dunay commitment to follow Jesus, giingon diha makaigsunan, Jesus igsoon kini siya magahimo kanimong malipayon, and you will receive the promise, the forgiveness, the newness of life. O kana nga masinati nimo samtang nagapaabot niya ng bulahan nga paglaom nga maong mahimayaon pag-abot sa atong dakong Dios ug manluluwas. Usa karon nga adlaw ipapahulay makaigsunan, life's greatest experience. You experience peace of mind if you receive Jesus through baptism. You experience personal satisfaction that you are following the wise example of Jesus. You experience the feeling of burdens lifted. You experience internal excitement and assurance. Mga kaigsunan, hinaot nga ang Dios. Magapanalangin kanimo nga ikaw madugtong na ngadto ang imong balay. Ibabaw kang Kristo, dili ka mapukan. Ug ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan nga mao ang pagkinabuhi nga ato ang gi-practice nining kalibutana ang kinabuhi sa pagsunod paglakaw kang Ginoong Hesus diha sa pagkamatinumanon. Nga why makapukan kanimo kung ikaw magahimo sa pagtugyan kang Ginoong Hesus. Kay sila nga gikuptan ni Ginoong Hesukristo, wala dili sila mapukan. Ang Dios magapanalangin ka nato, magampo ta makaigsunan sa pagtapos. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa maong suhito. Nga di nagatudlo ka namo sa pagdawat kanimo nga personal malos pinaagi sa bautismo ug pagsunod sa imuhang kabubuton nga diin pagatumanon ang imong pagtulunan ug magkinabuhi na kaming bag-o. Salamat kayo sa imuhang pagdungog sa imong pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Just the time I feel that I've been caught in the mire of self. Just the time I feel my mind's been bought by worldly wealth. That's when the breeze begins to blow. I know the Spirit's call, and all my worldly wanderings just melt into His love. I want to know You more, deep within my soul. I want to know You. Oh, I want to know You, to feel Your heart, to know Your mind. Looking in Your eyes stirs up within me Christ that says, I want to know You. Oh, I want to know You more. When my daily deeds ordinarily lose life and song, my heart begins
but the gentle arms of Jesus.